pagduol sa presensya sa atong buhi nga Dios igsoon. And akong gihangyo ang matagusan nga moduol ta diya sa presensya sa Ginoo nga mangayo tagapasayloan sa atong mga kalapasan ug ato siyang daygon sa tanan nga iyang nabuhat sa atong kinabuhi igsoon. Yes, Lord God. Among langit na Amahan, yes, Lord God, banaan ka nga Diyos, ug ikaw ang Diyos na nagbuhat sa langit ug sa yuta. Niining kabuntagon, Lord God, ani ang imong mga kaanakan Ginoo. Uot mo dayeg kung pasidungog sa imong buhing ngalan, Lord God. Lord, amo kayong giduon ang among matag usa ka kinabuhi, diha kanimo Ginoo uban ang dakong pagpaubos, Lord God, diha sa imong atubangan Ginoo. Kung wala ikaw, wala gid mahimo sa among kaugalingon, Lord God. And Lord, among gipangayo Ginoo ang kapasayloan sa among mga kalapasan nining kabuntagon, Lord God. Hinlui Ginoo nga among mga kasing-kasing, ang among mga huna-huna, Lord God. Bisan pa man Ginoo among mga kasalanan, Ginoo. Lord, himuha gyud mi nga takos ug angayan nga moduol sa imong presensya, Lord God. Kuha ang tanang babag Ginoo niya sa among kinabuhi, Lord God. Ug himuha gayud Ginoo kini mga oras, Lord God, na among gigahin Ginoo. Makahimo gayud sa pagpahimuot sa imong buhing pangalan, Lord God. And Lord, we pray Ginoo nga ikaw gayud magatabang sa among kinabuhi Ginoo. Kung saan kapag dayeg, Lord God, ya sa espiritu ug sa kamatuoran, Lord God. Ug Lord, may mga ipangayo Ginoo nga dili mo pauli sa among panimalay kung dili ka mahibalag namo niining dapita, Lord God. Lord, we pray nga mamuhat ka sa matag usa ka kasing-kasing na magasulod din mga dapit Ginoo. Ang tanan, Lord God, na ay ipamati karon sa lawas, Lord, we pray nga ang kaayuhan Ginoo mabatunan pinaagi sa pangalan ng Ginoong Jesus. Bisan pa man, Lord God, sa mga kasing-kasing kung doon naman may ipang-agian karon, Lord God. Lord, salamat nga ikaw ang Diyos Ginoo nga mag-aayo sa matag usa ka kasing-kasing niining kabuntagon Ginoo. Mahimo gyud kang mapasidunggan, mahimaya ang imong buhing pangalan, Lord God. Lord, mapasidunggan gayud ka niining kabuntagon ug mahibala gayud ka sa tanang kasing-kasing nga magasulod niining mga dapit, Lord God. Yes, Lord, magapadayon kami sa paghimo o pagsimba o mga pag-awit kanimo, Lord, uban Ginoo ang imong presensya nining kabuntagon, Lord God. Lord, we welcome you, Ginoo, ang imong balang espiritu, ang imong buhing presensya, magapamuhat sa matag usa nining kabuntagon, Lord God. Ang imong gidayeg, ipasalamat